Nalipay mo, mga bata? Nalipay mo ron? Kinsay naguol, tas ang amot. Lipay oy, ka na mo graduate ha? Lipay kay na. Kamo mga ginikanan, nalipay mo, nga mo tapos na sa grade 6 inyong mga anak? Kinsay nalipay nga ginikanan, tas ang kamot. Ang mga bata, lingian yung ginikanan, wa mo isas kamot ang uban. Nga naman, basin og dunay mga ginikanan nga nag-ingon, sus, ni graduate na last grade 6, wa lang gyapoy buot. Tapulan lang gyapon kaayo. Di lang gyapon mo tabang sa mga buluhatos balay. Nahuman na lang grade 6, adik lang gyapon kaya ng cellphone. No? Una, nga niingon si Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang bag-ong bino isulod og bag-ong sudlanan. Inig karong sunod school year, bag-o na mo og level. So bag-uha sad ang inyong batasan. Pasabot mag-anam og tubo ang level sa grado sa pag-eskwela, mag-anam sa tubo ang nindot nga kinaiya. Basin mo niya hinog mo, graduate na lang mo sa nang grade nga 12. Sa tita? Grade 12. Basing mo abot na lang mo dito, adik lang yapon sa cellphone, kutob lang yapon sa TikTok. Niya, di lang yapon maminaw sa sulti sa mga ginikanan. Yang inyong ginikanan, magsigilan ng kut-kuts pagka wagi ayaw ni mga panuwayng dagko. Way siguro, buy-buyon pa mo. Ingnon pa mo nga, dagko lang ng kaon ninyo, muramog baboy. So aron malikayan, kamong mga mutapos na sa grade 6 karon, gamita ang inyong nakatunan. Unsa may una ninyong nakatunan? Tubaga ko ha, mathematics. 1 plus 1 equals? Husga. 2 times 8 equals? 16. Come on, 16 times 16. Lingo na. Di sa ko kamo ana, mamlo, math ra ba na, teacher. Wasad ka tubag. Asal di lang, kamao naman mo anang inyo. Sige, karon na ako ipangutana. Pila may Dios nga atong giampuan? Pila ka buok Dios? Pila ka buok Dios? Kinsay mo ingon usa tasang kamot? Kinsay mo ingon nga tulo? Oy, mga katikista. Tanawa ha? Klaro kayo nistanan. Sige. Ang atong Dios, sigo pa mo kay nag-COVID man gud to, mo tudloy ang inyo sang ginikanan, otro sang way simba-simba. So, ang atong Dios usa niya tulo ka persona. Usa ka Dios nga gamhanan kaayo, buotan kaayo. Usa ka Dios nga mo'y naghimo natong tanan, pero dunay tulo ka tawo nga naa diha sa usa ka Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Si Maria, Dios ba si Maria o dili? Kinsay mo ingon nga si Maria Dios, ta sa kamot? Very good. Kinsay mo ingon nga si Maria inahan sa Dios, ta sa kamot? Very good. Dire wag ni pataas, libog sa sila. Kinsay mo ingon nga si Maria akong inahan, ta sa kamot? Lawa na ni pataas tulo na lang kabuok. Si Maria atong inahan, kay si Maria inahan man ni Jesus nga mao ang ikaduhang persona sa Dios. Nya si Jesus niingon man, kinsa tong
magpabunyag sa akong ngalan, mahimong anak sa akong amahan. Mo na nang mga zitag, Our Father, amahan namo. So ato pa igsuon ta ni Hesus. Nya kay si Hesus anak man ni Maria dinhis kalibutan. Akitang tanan mahimo na santang anak ni Maria. Na siya. Usbon ako ha, kinsay mo angkon nga anak siya ni Maria, tasang kamot. Huy, mga ginikanan, di mo mangangkon diya. Mga ginikanan. Di mo gusto. Ang katong dili anak ni Maria, anak sa demonyo. Kaya kana si Maria ug ang yawa, sige na silang away dinis kalibutan. Ang yawa, ang iyang naong dinis kalibutan, bitin. Mao na si Maria, iyang giyatakan ang o sa bitin. Sige, akong usbon, ang kanang di mo isa nga anak siya ni Maria, anak nas bitin. Kinsay mo angkon nga anak siya ni Maria, tasa kamot. Jotay na lang ang anak sa bitin. Jotay na lang. Very good. Ayan lang na. Nya kamong ni angkon nga si Maria inyong inahan, paminaw gyud mo ni Maria. Diri sa unang pagbasa, ang propeta nga si Amos nanagna nga moabot ko nung panahon nga magbaha ang lamiang bino ug daghang pagkaon. Basta mo anha ganitang Maria, musunod ta niya, nya mutuman kita sa sugo ni Maria isip atong inahan, magbaha gid ng kaayuhan sa atong kinabuhi. Wala ka nang hahanapin pa. Nya kinsa man ning mga tao nga mosunod ni Maria, kanang inigmisa maminaw gyud. Pero kanang magsigig tabi, sigig lingi-lingi, mga anak nas bitin. Ang bitin nagkawit nas inyong liog, yun ay paminaw diha, ay paminaw. Ana nang bitin ga ana na rong os bitin diha sa inyong liog, aron magsigi mog lingi didto, sige mog tabi anang imong tupad. Kanang imong tupad makigtabi na gyud nimo, bitin na. Basta panahos misa, bitin mga blit man na. Hinomdom mo, basahan ninyo sa Book of Genesis. Kana bang sa Bible ba? Ang bitin maoy nanintal ni Eva, iyang gisitsitan siya, Eve, good morning. Ningon sad si Eva, good morning sad tin. Ana siya. Nya sige lang istorya. Oy, nailad si Eva. Niingon na yung bitin, pwede mo mukaon sa bunga aning kahuyan. Uy, ingon man ang Ginoo nga di ko namoy pwede mukaon. Siya, purting lamia ani. Kan-ani ninyo kay mahimo dayo mong liwat sa Ginoo. Siya, unsa may pagkaliwat sa Ginoo. Siya, imong knowledge, purting nindutan as imong knowledge. Maunhan pa nimong Ginoo. Ingos Maria, ingon si Eva, still ano? Mauday na mahitabo. Kuha des Eva. Kit dayon. Iyas ang gitagaan si Adan. Nakasaha dayon sila. Mauto si Eva o si Adan, gipapahawa sa paraiso, wa na sila'y pagkaon. Si Maria maoy ni puli ni Eva. Iyang giyatakan ang bitin. Nya ningon ang bitin, nindot kay Maria, kana yung madato ka. Ingon des Maria, ang giingon sa Ginoo, kinahanglan magpabilin kong pobre. Wa gyud madato sa Maria. Hasta si Hesus kay nga naman kana manggong kwarta, sige kag pangita ng kwarta, iya manas bitin. Kinsa dinhi ang magsigig pangayog kwartas ginikanan ta sa kamot? Mga bitin mo. Kinsa dinhi ang masuko gyud kun dili taga-agbahon para adto eskwelahan ta sa kamot? Ala, nga bitin gyapon mo. Ayaw pagsig pangita ng kwarta. Unsa may pangitaon? Pangitaa ang imong maayong relasyon ni Maria. Nga naman, kay si Maria, tuburan sa tanang grasya. Maubita ng Hail Mary. Gikono, kisay ka maong mungadji og Hail Mary. Ready? Go! Hail. Diha sa ta. Full of grace. Unsam nang grasya?
makaayo na to, apil na dihang pagkaon, kwarta, good health, good mind, intellectual capacity, apil na ng imong naong. Lingian na imong tupad, unsa may naong ana, grasya o disgrasya? Usahay ra ba sa mga ginikanan ng ilang anak, sige hagsaway. Naong nimo, bati na imong naong. Murag yung kinsay gahimo. So, ayaw ha, why sinawaya is naong? Kaya nga naman, ang atong naong, grasya gini. Pag-graduate na ako sa elementary, wag yung ko'y nakatunan. Kaya 14 akong bugua. Dito ra ko gibutang sa garden. Sugod kong eskwela, 1971, grade 1. Nahuman ko, 1979, sa grade 6. Kaya, bright man kay ko. Sige lag ka zero. Sige lag zero. Di man masiro, 1 to 100. Lipay na kay kong kakuha kong 20. Na. Pero, sige kong rosaryo. Sige kong apil sa Legion of Mary. Sige kong simba. Ngadtos kapilya, magrosaryo, kalima, usa ka semana. Apil na meeting sa Legion of Mary ini ka Domingo. Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, tuamis kapilya, magrosaryo, apil yung ko ana. Nya, kuyo ko sa mga iyaan. Nya, ini ka Domingo, mag-meeting mi sa Legion of Mary. Kalima yun. Nya, sige sa kog, ampo sa Ginoo. Maotong nakaproceed ko og high school. Dito ko eskwela sa CIT. Nya ningon ko sa Ginoo kay 1979 ang akong edad ato kay 16 years old. Nakaingon ko sa Ginoo nga tabangi taon ko ani Lord kay bugo ra ba kay ko basig mausik ning akong gasto sa high school nya. Mangarga pa ko ngadto sa bukid, manguling pa ana mamutos anang mangga, kuang yun, trabaho yun. Anang panahon na. Oy, ang mahal nga birhen, may kay na siya. Iya din kong gitagaan o grasya. Ning kalit lang kong ka-bright. Kinsay mga bugo din ta sa kamot. Ano? Mga bugo yun ba? Ana. Sige. Congratulations. Kinsay mga bright din mga bright. Kanang, sige lag ka-honor. Ta sa kamot ka na bang mga honor ba? Ka na bang mga labaw-labaw sa klase. Pulos day mo bugo day. Mo na. Na ato yung suoron si Maria kay pag suod nako ni Maria so pag high school pag first year pa lang nako apil din ko top 10 sa among klase pag first grading top number 3 sinan gana mo to sigihan ako nilag tawag pag high school nga ubod bright nya dito sa grade 6 Siano Bugo. Pag abot na sa high school ubod uban pa Tagalogon pa ubod ng talino. Pasan mo kasabot ana. So niya graduate din kong high school ako mo'y 5th honor. Mga 500 mi ato kabuok kapin siguro ako'y appeal ko 5th honor ako pa'y corps commander sa CET tapos nindo talaga ato daghang ikong uyab atong panahon na okay kamo diha pangko ano mo bisag ingon ani ra ni akong naw basta naagi mailad nya proceeding ko college, eskwela ko dia sa UC, CCC Panasuna, Cebu Central Colleges. Graduate sa ko diha og accounting. Magna cum laude di pagyud ko. Asus. Grabe lagi ato. Hibong ako mga classmates sa elementary ngano kunong na bright ko. Ako nagpabilin kong bugo. Pero kay naa may mahal nga birhen nga suod kay Ginoo nga maoy tag-iya sa tanang grasya nakigsuod man ko niya mao nang sige lang gyud ko ka progress karon unsa may sugo sa birhen magsigig duwa sa computer o cellphone sugo nas birhen dili kusga kanang magrosaryo sugo nas birhen
Kanang mutabang sa mga ginikanan. Sugo dili. Kanang magkusmod ang naong kung pahugasos plato. Sama na. Sugo dili. Kanang mag-uyab-uyab. Sugo dili. Sugo na. Sugo na. Inaunsa. Love good na. Love. Pero kanang manag-uyab nga magsigig. Agbay-agbay, hikap-hikap. Sugo dili. Dili na sugo. Ang uyab pagani magtinanaway rana, istorya-istorya, way hikapay. Inig human nagkasal, ighumagkasal dire, hinikapay dayon. Pero ighumagkasal, wa gani kasal ay gyud pahikap. Una kamo mga bata, padong na ra ba mo manguyab ang uban ninyo tingali na sa ginagmay tapsing-tapsing ana. Kanang ay pahikap. Kamo sad nga laki aron munindot inyong kinabuhi ay gimong panghikap sa inyong uyab, basta uyab. Bisan ingnon pa mo aning nila nga hikap good kaayaw kay masoko sa Mama Mary ana. Pero inig humagkasal kumbati dayon. Karon na tanawa inyong palibot, inyong mga igsuon nga dagko-dagko na, inyong mga iyaan. Oy, way mga kasal siging hinikapay, sigig tinukhangay. Ayaw mong sunod ha, kay di mo sugot si Mama Mary. Nya si Jesus mawa sad nato kung makasala ta. Nya si Jesus mao itighatag sa tanan. Mao na munindot ang atong kinabuhi kung suod ta ni Maria. Suod ta ni Jesus, way sala. Nga mo maginikanan, paningkamot mo nga ang inyong anak tudloi sa sakto. Ay mo anang word nga ay mo pag-uyab-uyab kay di mo mulampos. Ing na hinoon ay mo paghikap-hikap sa inyong uyab. Ay mo pagkuyog-kuyog nga kamurang duha. Nya panimba mo, pagampo mo, kanay itudlo. Inyo man pugnan nga manguyab nga ini ka 15 anyos anak 16, lami man kay nang uyab. Ako god sugod kog panguyab, 14 akong edad. Nya nakauyab jud kog mga napo kabuok. Hangtod nisod ko seminaryo. Pagsuod seminaryo, awa na ko nanguyab. Kay permanente namang madre among kauban. Mao naman ay among counterpart. Di naman nakinahanglang panguyaban kay kauban na may anas kinabuhi. Pero way sala. Wa ko anang tinukhangay. Nga naman, ang mahal nga birhen, virgin, pure, and holy. Akan ay sunda. Virgin, pure, and holy. Nya imo ning ma-maintain. Bisag abot na kag tiguang, permanente gyud kang happy, nya contented, and holy. Mobayulit kay kani? Gool day kag maayo. Una, salamat sa inyong mga ginikanan, sa inyong mga teachers nga ni-guide ninyo, hinaut unta sa inyong personal nga kinabuhi. Mugiya gid ninyo ang mahal nga Birhen Maria. Manindog ta